Nasayad ba mo nga ang pinakaunang Odonata specialist sa tibuok Pilipinas kay gikan og Davao City? Siya lang naman ang mitutok sa mga kinabuhi sa dragonflies or damselflies o mas ilado na tutubi or alintanaw. Ug karon this morning mga kapuso, atong sayron ang iyahang journey sa pagdiskubre sa nagkalain-laing mga species, kauban ang Odonata specialist ng Pilipinas. Walay lain pa kundi si Dr. Reagan Villanueva. It's a great morning, sir. Welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka, sir? Attorney, maayong buntag. Salamat sa invitation, no? Maayong buntag po sa atong mga viewers. So far, so good. Okay lang po ta. Sir, alang sa kasayuran sa tanan, unsa ba ang trabahong ginabuhat sa usa ka Odonata specialist o kanus aka nagsugod sa moong discovery? Ang Odonata specialist, siya ang eksperto or tao na nag-study, nag-specialize sa Odonata. Ang Odonata kay sa ato pa sa Bisaya, o na ang dragonfly or alindanaw or tutubi or tutubing karayom. Nagsugod ko ani 2009, nagsugod pa ko ani estudyante pa. Then I proceed sa medicine. So, na-combine na ako siya as a doctor at saka sa dragonfly. Grabe gyud ang imong dedikasyon sa pagtutok ani sir, no? But sa pipila ka tuig nga imo ning gitun-an, unsa ang imong ma-consider siguro na greatest discovery as an Odonata specialist? So far no sa mga sa halos 20 na ka tuig sa pag-study sa dragonfly ug sa damselfly, no? Sa Odonata, ang mahimo siguro ang pinakadako nako na contribution is maghanay sa dragonfly sa Philippines, no? Pag-organize kung pipila gyud sila ka klase dahil nakapangalan pud ko og tulo ka genus, no? Sa pamilya pa tulo ka apelyido ang akong nabuhat. So sobra na pud pipila ka dosina ka species ang akong napangalanan. Ubay-ubay po gyud ay sir, no? And with that, we are very thankful and we are so proud sa lahat po ng inyong mga efforts, sa lahat ng inyong mga paningkamot. And I'm pretty sure daghan kaayong mga nagka-interest about ani, but we'd like to ask also kung aduna ba yung mga research centers diri sa Mindanao nga focused ani na study. Fortunately, no, Mindanao or even sa Pilipinas, wala gyud tay specialized center. Sa ubang nasod, like for instance sa Hong Kong, naaslay organized na system gyud dito. Pag makita nila na kana siya na klase na Odonata naa dito, bisan unsa ka prime property siya, sirado gyud na automatic ang construction. Kay ang Odonata manggod, marker manggod na sila, timailhan na sila kung unsa pa ka okay ang isa ka lugar. Pero sa atos Pilipinas, wala ta, no? So, wala tay system, wala tay center na specialized for Odonata. So far, ako lang gid halos nagalihok for Odonata sa Pilipinas po. Sa kaabunda sa atong kinayahan, daghan pa gyud ang mga undiscovered species tungod sa maong kakulangon sa mga nakaeskwela pa hiniini. Apan gawas ni Honor Sir, unsa pa ba ang mga suliran ng inyong na-encounter? Ang isa gyud sa biggest challenge ani is halos walay nagatrabaho. Naay mo attempt og work mga students as their thesis lang. Pag ahuman ana, human na dayon. Dili na mapadayon. Second biggest challenge sa Pilipinas is wala tay funds. Naay mga areas na to need na explore, need to document, no, kung unsa na yung mga status. Aside sa funds, kuan po nato is ang atong balaod mismo medyo siya strict kaayo siya in terms for research. Dili ka ay ta makalihok kung maghimo tag research, mas maayo pa siguro mag-mining, mas dali pa makabuhat og mining kumpara sa mag-research. Dayon ang ikaapat yun na greatest challenge is paspas kaayo ang climate change. So then wala kaayo'y study. So ang kadaghanan, mga wala na lang, nawala na ito ni Bauhan. Like ang ato din sa Davao. Kung tanaw ni mo na ang marahan sa una, 10 years ago o karon dili na naparihas ang imo makita na Alindanao. Lahi na ang grupo sa Alindanao imo makita. So nakusog kaayo ang climate change in the span of 10 years or 15 years. Nagabago na yun ang community sa Alindanao, no, sa Odonata. Ang ubang lugar wala gid ta information. So I think mo na ang mga challenge gyud kayo nato karon. Maunang usag yun ang mga research centers na kinahanglan nga suportahan sa atong panggamhanan aron pud masayod ang atong katawhan nga naatay mga species na kinahanglan og protection. Salamat po kayo attorney for the invitation, no. Unta naatay mga
ng mga batan-o, ng mga estudyante na magka-interest pod ani sa pag-study o unta pod ato mga policy makers mahuna-hunaan nila na utilize pod ang atong mga species nato as a marker for decision making. Dako kaayo ang lugar, daghan lupad kayo ang Pilipinas, daghan areas na wala pagitay information. So dili kaya sa isa o duha o napulo ka tao, kinahanglan nato taghan matinabangay para ma-establish yun nato kung unsa ang naa sa ato adin sa Pilipinas, no? Kay daghan pa kay areas wala gyud nakabalo kung unsa na mga species ang naa. Daghan kaayong salamat Dr. Regan Villanueva sa paghatag nimo og impormasyon kabahin sa Odonata studies ug unta daghan pa ang susama nimo nga maghatag gyud og pinuod nga pagprotekta sa atong kinaiyahan. Daghan kaayong salamat sir. Amping. Salamat kaayo. Niyang at Home with GMA Regional TV.